So, unsa kaha kung makadawat kay ingunta, opisyal nga memo gikan sa pinakagamhanang nga leader sa kalibutan karon. Pero, ang sulod dili mga bagong balaod o deklarasyon sa gyera, kundi usa ka personal kaayo og shocking nga confession. Aw, maugid na ang atong tukyon karon, usa ka talagsaon kaayong na state document. Paminaw ra gud. Sugod pa lang, formal kaayo, di ba? Si Nebuchadnezzar nga hari. Klaro kaayo nga opisyal ni nga proklamasyon, pero ang sunod niyang isulti dili jud bahin sa buhis o ahway. Giandam na niya ang tanan para sa usa ka personal kaayo nga testimonya. Ug mukso niya nga madunggan nini sa tanan sa matag suok sa iyang dako kaayong ginharian. Ug dini nagyod, din hinato makita kung unsa ni kalahi sa tanan. Imagine, ang pinakagamahan nga tao sa tibuok kalibutan sa iyang panahon, hapit na moangkon sa tanan kung giunsa siya nabuang. Una-una aragod na, usa ka public confession of madness gikan sa usa ka hari. Kinsa guin mabuhat ana, di ba? Siyempre, para jud nato masabtan ang iyang pangkahagsa, kinahanglan una natong tan-awon kung unsa siya kataas. So ang atong istorya magsugod kang Haring Nebuchadnezzar nga naa sa pinakataas nga pwesto, relaxed, malinawon og siguradong-sigurado sa iyang palasyo dito sa Babylonia. Naa siya sa state of complete satisfaction. You know? Para sa iya, ang kalibutan naara sa iyang mga kamot. Siya ang hari, siya ang boss, ug ang iyang gingharian murang perfectong makina nga siya mismo ang nagtukod. Pero, sa kahilumo sa iyang palasyo, kanang kalinawan, hapit na mabuak. Ug mabuak ni sa usa ka butang niya wala jud sa iyang kontrol. Nindot kaayo nga pangutana, no? Kay, sige kuno, kung ikaw ang hari sa tanan, unsa pa may imong kahadlukan? Ang imong mga kontra, pildi na tanan. Ang kwarta, nagbaha. So, asa man diagikan ning kalit nga kahadlok? Aw, ani ang tubag. Og medyo makapabugnaw ni. Ang iyang kahadlok, wala gikan sa gawas. Dili gikan sa laing army o sa kaaway nga gingharian, ni gawas ni gikan sa bugtong lugar nga dili jud niya may kiyasan. Ang sulod, sa iyang kaugalingong hunahuna. Ang iyang mga damgo mismo ang nahimong iyang pinakadakong kaaway. Siya na mismo ang nahimong hulga sa iyang kaugalingon. So karon na atong tan-aon kining misteryosong damgo nga maoy nakatugaw sa hari. Og dili ni basta-basta nga damgo ha, grabe ni ka-epic na nag-focus sa usa ka dako kaayo nga kahoy. Usa ka simbolo nga sa aton niyang makita naay dala nga lawom og makahayok nga mensahe. So, sa iyang damgo, nakita niyang spectacular nga kahoy. Dili lang kay dako, siya gyud ang sentro sa tibuok kalibutan. Nindot kaayo iyang mga dahon ug ang bunga, grabe kadaghan makapakaon sa tanan. Ang mga mananap nagpasilong sa ilalom. Ang mga langgam naa sa iyang mga sanga. Klaro kayo ang simbolo, di ba? Kini ang himaya, ang kauswagan, ang proteksyon sa ginghariang mismo ni Nebuchadnezzar. Pero kalit lang na ay makalisiya nga sugo gikan sa usa ka magbalantay kuno sa damgo. Ang mando klaro kaayo og brutal, putla ang kahoy. Usa ka senyales, usa ka klaro nga ayo senyales nga naay katalagman nga umaabot. Siyempre, natarantab-tarang hari, so unsa may iyang gibuhat. Ang naandan, gipatawag niya iyang mga wise men, mga salamangkero, astrologo, ang mga bright kuno sa iyang gingharian para i-interpret ang damgo. Pero sama sa nahitabo kanindot, walay nahimo, napakyasa sila. Ug dili nato makita ang dakong kalainan, no? Ang iyang mga batid nga tao sa Babylonia, iyang mga gisaligan, walay nahimo. Pero Daniel, ang hari kabalo nga naa siya'y a ace up his sleeve, na ay usa ka tao nga lahi sa tanan, si Daniel. Ang tao nga sa iyang kaugalingong mga pulong na ay espiritu sa balaang mga Dios, ang iyang katapusang paglaom. Pagkadungog ni Daniel sa damgo, nahilom siya. Murag nagduha-duha. Dili tungod kay wala siya kasabot, ha? Actually, kasabot kayo siya, dayon-dayon. Ang problema, ang kabugat sa mensahe. Imagine, unsaon nimo pag-ingon sa hari ang hari nga naghatag nimog pabor, nga ang iyang damgo nagpasabot sa iyang kaugalingong kalaglagan. Lisod kayo. So, aniya ang bugat pero klaro nga interpretasyon ni Daniel. Number 1, ang dakong kahoy mao ikaw o hari. Number 2, ang sugo nga putlon nito para ni sa pagpaubos kanimo. Number 3, ang sentensya.
7 ka tuig nga magkinabuhi ka ay sipisao sa kamananap. Og number 4, ang kondisyon, dili ni mahuman hangtod nga muila ka nga naay labing halangdon nga nagmando sa tanan. Okay, so pagkadungog sa hari anang makalilisang nga interpretasyon, maghunahuna ta nga magbago na siya dayon, di ba? Pero dili. Bisan pa sa klaro kaayong warning ni Daniel, nilabay pa ang panahon. So, gihatagan pa diyay siya chance, usa ka bintana sa panahon aron magbago. Ug dili lang adlaw o simana ha, usa gyud ka tibuok tuig, 12 ka bulan ka paylob. Pwede nato hunahunaon nga tahas na kayo na basi nakalimot na siya. Pero pwede sad nato tan-awon nga taas kaayo na nga panahon sa grasya, usa ka tuig na chance para maghinulsol og magbaguho. Pero, nahurot ang panahon sa grasya. Usa ka adlaw ni Ana, samtang naglakaw-lakaw siya sa atop sa iyang palasyo, nagtanaw sa iyang Great Babylon, ang syudad nga para niya siya ang nagtukod. Mipatigbabaw ang iyang garbo. Sa iyang hunahuna, akuha ning tanan. Giangko niya ang tanang kredito ug nalimtan niya ang tanang pasidaan. Ug diha dayon, walay delay, walay naisunod nga warning. Samtang naapagani sa iyang baba ang mga pulong sa pagpanghambog, boom! Naay tingog gikan sa langit, miabot ang hukom nga nag-ingon, gikuha na gikan kanimo ang gingharian. Ug dinhi nagsugod ang pagkatuman sa pinakalisod nga parte sa damgo. Ang pulong gikan sa langit nahimong realidad. Ang gamhanang hari, ang tao nga nagtuo nga siya ang naghimo sa tanan, nahagsa gikan sa iyang trono ngadto sa pinakaubos, pinakamakaulaw nga kahimtang. Tanawa ra gut ning grabe nga pagkausab. Gipalaya siya. Nagkaon sagsagop sama sa baka. Ang iyang buhok mitubo pareha sa balahibo sa agila. Yang mga kuko sama sa kuko sa langgam. Gikan sa usa ka hari sa nindot nga palasyo, nahimo siyang murag ihalas nga manantap sa kaumahan. Grabe, usa ka hingpit ug makapakurat na pagpaubos. Pero ang istorya wala pa mahuman diha. Kay ang silot naay may gitakdang panahon. Ug pagkahuman sa 7 ka taod, nagsugod na ang katapusang chapter sa iyang panaw. Dili lang ang pagbalik sa iyang saktong pangisip, kundi ang pagkatat-on gud sa leksyon sa likod aning tanan. Ug maujud ni ang turning point, ang pinakaimportante nga higayon. Sa dihang napili di ang paghagitog, unsaon may una niyang gibuhat. Wala siya nangita sa iyang mga suluguon. Wala siya nidagan balik sa palasyo. Ang una niyang gibuhat, mihangad siya. Usa ka simple kaayong lihok, pero lawom kaayog kahulugan. Usa ka buhat sa pag-ila, nga naay gahom nga mas labaw pa niya. Klaro kaayo ang sequence, di ba? Nahuman ang 7 ka taon, nibalik iyang panabot. Unang gibuhat, ni ila og nidayeg sa labing halangdon. Ug ang resulta, gibalik sa iya ang tanan, iyang gungog, iyang ginharian, everything. Ug mauna ang nagdala nato sa iyang katapusang sugo. Kining mismong confession nga atong gibasa. Ug mauna ni ang iyang final testimony. Ang main point sa iyang tibuok public decree. Ang leksyon nga iyang nakatunan sa pinakalisod o pinakapayat nga paagi. Nga ang garbo mag-una gyud sa pagkahagsa. O nga walay bisan kinsa, bisan pa ang pinakagamhanan nga hari, ang dili maabot sa gahom sa pagpaubos sa mga mapahitason. Karaan na kaya ning istoryahan no, pero ang pangutana, importante gihapon kayo hantud karon. Sa atong kaugalingang kinabuhi, sa atong trabaho, sa atong mga ambisyon. Kanusa kahata nahimong parehas ni Nebukadnezar na nagtanaw sa atong kaugalingong Babilonia og nag-ingon, ako aning binuhatan. Og unsa may bitudlo sa iyang kasinyatan bahin sa peligro anang paghunahuna nga kita ra ang tinubdan sa atong kaugalingong kalampasan. Usa ka butang nga angay gyud natong palandungon.